Maingon to naman sa inyong tanan din ha, mga kaigsuonan, mga kaigalaan, o ginautunta nga sa gihapon anaa nga atong kugi kadasig sa pagtuon sa pulong sa Ginoo nga ato kining dawaton nga pulong niya ug mao kini makapalig-on sa atong kasing-kasing sa atong kalag sa atong relasyon sa Ginoo. Ug nining atong pagtuon ako lang ipahinumdom nga nagpadayon kita sa atong serye sa Encounters with God o pagkahimamat sa Ginoo, mga karakter kini sa Biblia nga atong ginatun-an. O nini nga udto atong pagatun-an ang paghimamat ni Isaias sa Ginoo diha sa trono. Akong basahon kana nga bahin sa Biblia sa Isaias kapitulo 6 versikulo 1 hangtod sa 7. Isaias 6 versikulo 1 hangtod sa 7. Sa tuig nga namatay si Haring Uzziah, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa habog kaayong trono. Ang iyang taas nga bisti milukop sa tibuok templo. May mga serapin sa ibabaw niya. Ang matag usa niini may unom ka pako ug duha ka pako gitabon sa ilang naong. Ang duha gitabon sa ilang mga tiil ug ang laing duha gigamit nila sa paglupad. Nagaing nanay sila sa usag-usa. Balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga makagagahom. Ang iyang gamhanang presensya milukop sa tibuok kalibutan. Sa ilang mga tingog, natayog ang mga patukuranan sa templo ug napuno sa aso ang templo. Unya mingon ako, alaot ako, sigurado gayud nga laglagon ako tungod kay dautan ang akong mga panulti og nagpuyo ako sa uban nga mga taong nagsulti usab og dautan. Ug karon nakita ko gayud ang hari ang Ginoo nga makagagahom. Unya ang usa sa mga serapin milupad paingon kanako nga nagdadala og baga nga kinuha niya gikan sa halaran. Gipadapat niya ang baga sa akong baba ug miingon, midapat na kini sa imong baba, busa wala kanay sala kay gipasaylo ka na. Unya nadungog ko ang tingog sa Ginoo nga nagaingon, kinsa ang akong ipadala? Kinsa ang moadto alang kanamo? Mitubag ako, ania ako, ipadala ako. Ang panginahanglan nato nga makahimamat kita sa Ginoo bisan sa saglit o in a moment. Kini ang nakapalig-on kanato sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Kinahanglan nga dunag gyud kitay mga na eksperyensahan o kasinatian nga atong nasinati ang atong Ginoo. Ug kini nakahatag og marka sa atong kinabuhi. Ug sa atong pagtan-aw sa kinabuhi ni Isaias, atong makit-an nga siya nakahimamat sa Ginoo, sa didto siya sa trono. Dunay upat ka butang nga atong pagatun-an na hinungod niini nga paghimamat ni Isaias sa Ginoo. Ang una, gibati niya ang frustration na nasagmuyo siya. Kung atong tanawon ang konteksto sa iyang pagsulat niining iyang prophecy, ang kinabuhi ni Isaias atong masinati nga dili siya sa bukid o dili man siya sa usa ka kahimtangan nga pareha ni Moises ug ni Elias, kundi naa siya sa kahimtangan nga nagsagmuyo siya. So dili kinahanglan nga naa kita sa atong gitawag nato spiritual high, kundi bisan og naa kita sa atong pinakaubos sa atong kinabuhi, naa gihapon ang Ginoo kanato, na makapakigsulti ang Ginoo kanato. Bisan og atong tanawon ang kinabuhi ni Moises, may kaanggiran sa eksperyensya ni Isaias tungod kay nasagmuyo pud siya, no? Tungod kay kung atong balikan ang iyang istorya, siya usa ka leader, o kay balo siya nga usa siya ka leader, o iyang gigamit ang iyang poder, ang iyang katungod, ang iyang pagka-prinsipe, mao to nga iyang gipatay itong Ehiptohanon, nagatuo siya nga sa pinaagi sa iyang gahom, sa iyang pinaagi sa iyang plano, matabangan niya ang mga Hudyo nga iyang mga kaliwat, pero ang naitabo, naglaya siya sa Ehipto, nangadto siya sa kamingawan og 80 anyos siya nga gikan sa 40 anyos hangtod sa 80 anyos, 40 ka tuig
nga nahimo siyang magbantay og karnero, isa ka shepherd. Usa ka prinsipe nahimong shepherd. Na frustrated siya o gani sa pagpakita sa Ginoo kaniya, di na siya mutuo nga magamit siya sa Ginoo. So di na ko kibalo musulti. Nagga nako. Stammerer. Kinsa may mutuo nako? Inguna na ang iyang gibati, ang iyang pagtanaw siyang kaugalingon. So nining mga udto mga kahigalaan, mga kaigsuonan, basin ko maumanay atong gibati, labi na gid ko na kamo na diha sa sulod, gibati niyo nga na kamo sa ubos sa inyong kinabuhi nga siguro mao niya akong pinakaubos akong kinabuhi. Murag na pareha ni Moises nga nasa kamingawan, nasagmuyo ka, na frustrated ka, gigamit nimo imong kaugalingon nga tungod kay nagsalig ka sa imong kaugalingon nga plano unya wa lang damha, mao na initabo sa imong kinabuhi. Pero dito sa kamingawan natagbo sa Ginoo si Moises, o siya ang nagpaila dito nga ako mao ako. Ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Ug didto na sinati ni Moises kung kinsa gyud ang Ginoo. Pero kung atong itandi pod kay Isaias, base maingon kamo nga si Isaias naman sa trono. Pero kung atong tan-awon diha sa unang bersikulo, Isaias Kapitulo 6, bersikulo 1, sa tuig nga namatay si Haring Uzias. Namatay si Haring Uzias. Maoning gisugdan or atong masugdan kini nga kapitulo sa tan-aw nga naglamay ang tibuok gingharian kay nawad-an sila hari. Nawad-an sila og leader. So naturally na ang pagkadiskurahe, na ang frustrations ni Isaias. Panahon kadto, tuig kadto nga namatay si Haring Uzias. So unsa man gyoy deal sa unsa man gyoy ngano man gyud nga magsubo man sila namatay si Haring Uzias. Kinsa man ni si Haring Uzias? Si Haring Uzias, ang iyang lain nga pangalan Azarias. Makita na nato sa ubang bahin sa kasulatan. O nahimo siyang hari sa edad siyang 16 anyos. So bata pa gyud. Unya naghari siya sa Israel 52 anyos hangtod siya namatay. So 16 anyos siya naghari. Taud-taud gyud niyang pagkahari ka 52 anyos. Karon kung atong tan-awon ang iyang kinabuhi sa ikaduhang Chronicles, Second Chronicles 26:5. Kaduhang Kronikias 26:5. Mao niya itong mabasa. Midangop siya si Haring Uzias ni sa Dios sa panahon ni Zacarias nga mao ang nagtudlo kaniya sa pagtahod sa Dios. Samtang nagapadayon siya sa pagdangop sa Dios o Ginoo, gipauswag usab siya sa Dios. So sa bata pa siya nagsunod siya sa katuduanan sa Ginoo. Pinaagi sa iyang alagad nga si Zacarias. Nagpadayon siya, nagdangop siya sa Ginoo ug adunay sikreto dinhi. Nga kini nga bata nga hari nga way kabangkaadan tungod lang gyud kay midangop siya sa Dios. Gipanalanginan siya sa Dios. Mao ni ato makita na ay dakong kaangtanan ang atong pagnangop sa Dios sa pagpanalangin. Bisag bata pa siya, gipanalanginan siya sa Dios tungod kay giuna niya ang Dios. Lukso kita sa bersikulo 8. Nagbayad og buhis ang mga Amonihanon ngadto kaniya ug nabantog siya bisan sa utlanan sa Ehipto tungod kay nahimo siyang labihan kagamhanan. Mao ni ang pagpanalangin sa kay King Uzziah. O sa bersikulo 15, nagpahimo usab si Uzziah sa iyang hanas nga mga trabahante ug mga makina nga gamiton sa pagpamana ug sa paglabay og dagkong mga bato gikan sa mga tore ug sa mga iskina sa mga paril. Nahimong inila si Uzziah bisan asa tungod kay gitabangan siya pag-ayo sa Ginoo hangtod nga nahimo siyang gamhanan. Gitabangan siya og pag-ayo sa Ginoo. Kana nga pinulungon, gitabangan siya sa Ginoo. Mauna nga panguna-una nga mabasa nato
sa pagtabang sa balang nga espiritu kanato sa atong mga kaluyahon diya sa Roma 8:26. Basahan ko na, Roma 8:26. Ug tungod kay maluya kita, ang Espiritu Santo nagatabang kanato, dili kita kay balo kun unsa gayud ang angay nato nga iampo, mao nga ang Espiritu Santo nagahangyo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili malitok. Mauni ang kinabuhi ni Haring Uzziah sa bata pa siya, gipanalanginan sa Ginoo, kay midangop siya sa Ginoo, gipalambo sa Ginoo ang iyang gingarian, dili tungod ni kay Uzzias, tungod sa Ginoo nga nagpanalangin kaniya. Pero masubo tungod kay kung basahon nato diretso sa 2 Chronicles 26, 16 hangtod sa 21, mao ni ang masubo akong basahon kini nga mga bersikulo. Ikaduhang Chronicles 26, 16 hangtod sa 21. Apan sa dihang gamhanan na siya, nahimo usab ni siyang mapasigarbuhon, ug mao kini ang nakapalaglag kaniya. Garbo, kalaglangan. Padayon ko, gisupak niya ang Ginoo nga iyang Dios, misulod siya sa templo sa Ginoo ug nangunay sa pagsunog ug insenso sa halaran. Misunod kaniya didto si Azaria nga pangulong pari ug ang 80 ka pakamaisog nga mga pari sa Ginoo. Ug gibadlong siya, mingon sila, Uzziah, wala kay katungod nga magsunog ug insenso alang sa Ginoo. Kana nga buluhaton iya lang sa mga pari nga mga kaliwat ni Aaron. Sila ang gipili nga magsunog og insenso. Gawas sa templo kay nakasala ka sa Ginoo. Dili ka panalanginan sa Ginoong Dios. Kining imong gibuhat, nasuko pagayo si Uzziah sa mga pari ug samtang nagagunit siya sa sudlanan sa insenso dito sa duol sa halaran sa templo, gitubuan og ngilngig nga sakit sa panit ang iyang agtang. Sa dihang nakita niya Azaria nga pangulong pari ug ang mga kauban niya nga pari nga gitubuan og ngilngig nga sakit sa panit ang agtang ni Uzziah, gipadali-dali nila siya gawas sa templo. Ug bisan siya mismo midali-dali gawas tungod kay gisulutan siya sa Ginoo. Nagaanto sa ngilngig nga sakit sa panit si Haring Uzziah hangtod sa adlaw nga namatay siya. Naglain siya puyo ug wala tuguti nga makasulod sa templo. Si Jotham nga anak mao ang midumala sa palasyo ug sa katawhan sa Huda. Sa inyong matanaw dinhi nga sa dihang may nuswagon na si Uzziah, Haring Uzziah, mitubo po niyang garbo. Misulod siya sa templo ug maghalad sa sinunog nga dili man ni iyang trabaho, iya man ni sa mga pari. Atong tandaan nga ang pari lamang ang makahalad og insenso dito sa sulod sa templo. Maski hari siya, di siya makapanghilabot. Mao ni ang problema sa gahom. Kaya usayang gahom, di na mo ila kung asa ang iyang boundary. Abi niya maghimo niya ang iyang tanan. Ako ang magbuot kay akong hari. Mao ning gitawag nga absolute power corrupts absolutely. Kini paghalad sa insenso, usalan ni nga pinaka-importanteng trabaho sa pari. O kana nga opisina importante kaya na. May usalan gyud ka binuhat sa nga miagis kalibutan nga makahimo niini kay siya propeta, pari ug hari. Ug mao na si Ginoong Kristo. So kini si Uzziah nag-abot nga duna siya Messiah complex kana bang mahimo ko ang tanan. Way magbuot nako. So atong matanaw dinhi nga ang hari nagtutok na siya ang kagalingon, wa na siya magtutok sa Dios. Nagtutok na siya nga siya mo'y parang pagkarasugon niya, yan ang gibati nga siya ang Dios. Wa na siya magtanaw sa Dios. Sa gamay pa siya, ingon na ang kinabuhi. Nagdangop siya sa Ginoo, nagsalig siya sa Dios. So, mao na itong tandaan nga di kita makasigurado. Kung nagsugod kitang maayos atong kinabuhi, dili na sigurado nga magtapos ka sa imong kinabuhi nga maayo man kung dili nimo atimanon ang imong kasing-kasing. Ako nagsulti nini po sa akong kasing-kasing kay ang atong kasing-kasing malimbungon sa tanang butang. Bantayan nato kini. Proverbs 4:23. Bantayan nato atong kasing-kasing kay diha gagikan
gatubod ang atong kinabuhi. Tungod sa prosperidad nga iyang na angkon o gi-enjoy sa kinabuhi, na limtan niya ang Ginoo. Mo tong gikuha sa Ginoo ang iyang pagkahari. Gitagaan siya sakit, gibadlong siya sa Ginoo. Namatay siya nga makaluluoy. Mo ni problema, no? Pag kalantan na to ang Ginoo, isalikway na to ang Ginoo, mamatay kita o mutaliwan kita, makaluluoy gyud. Okay? Mo nang sa kauswagan nga nakita ni siya sa daghang panalangin, development din didto, kung sa ato pa siyang panulungon, build, tubo ang garbo, karon wa na'y hari, namatay. Most frustrated si Isiyas. Ug dili lang pud ang garbuso dinhi ang hari, kundi mga tao pud garbuso pud sila. Ang kinuhang prinsipyo is revelation, pagpadayag. Gapadayag ang Ginoo sa kay Isiyas. Karon, si Isiya, tungod sa iyang kasubo, sa iyang frustrations, pagsagmuyo, doon na siya crisis ang kugalingon. Doon na siya kinakitang crisis sa tibuok nga nasod, sa gitimuok nga gingharian. Para bang napiktuhan po siya, siguro, no? Tungod kay tanan halos napiktuhan sa naitabo ni King Uzzias. Karon nagpakita ang Ginoo kaniya. Unsa may iyang nakita? Nakita ko, bersikulo 1, nakita ko ang Ginoo nga nagalingkod sa habog kayong trono. Ang iyang taas nga bisti milukop sa tibok templo. May mga serapin sa ibabaw niya. Ang matag usa niini may unong kapako. Ang duha kapako gitabon sa ilang naong, ug duha gitabon sa ilang mga tiil, ug ilaing duha gigamit nila sa paglupad. Nagaingnanay sila sa usag-usa. Balaan. Ang Ginoong magagagahom, ang iyang gamahanang presensya, milukop sa tibuok kalibutan. Di na to kayo mas matugkad kung naabat si Isiya sa iyang lawas ani, o wala ba siya siyang lawas, damgo ba ni, unsa ba ni nga vision ba ni, na transported ba siya. Dili kay kita makasigurado, pero ang atong masigurado dinhi nga gapakigsulti ang Ginoo sa iya. Nakita niya kini nga pala nanaawon, nag-reveal, nagpadayag ang Ginoo kaniya. O kini nga pagpadayag sa Ginoo kaniya, gilambit kini Ginoong Kristo sa Juan, sa sa Gospel ni Juan. Juan kapitulo 12 bersikulo 14. Gisulti kadto ni Isiyas tungod kay nakita niya ang gahom ni Jesus ug naghisgot siya may tungod kaniya. Kadto di ang nakita niya nga himaya dito sa trono sa Isaiah kapitulo 6, si Jesus di kadto. Ingon pa ni Juan din no. Ingon niya nakita niya ang gahom ni Jesus ug naghisgot siya may tungod kaniya. Siya nga nakita ni Isaias nga nagalingkod sa trono si Ginoong Hesukristo gyud di ay mismo. Nakita niya si Ginoong Kristo sa panahon nga nasagmuyo siya, desperado siya, pero sa usa ka segundo adunay supernatural nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Naa siya mismo sa trono sa Ginoo. Gitransport siya dito. Sa akong nag-ingon, di kita kasigurado kung naba siya sa iyang lawas o sa iyang espiritu lang ba. Dili lang kita mo tubay ni anak kayo kaya man nag-reveal sa balang kasulatan, pero naagi siya sa presensya sa Ginoo. Pakitaan siya sa Ginoo dinhi. O nakaangkon siya bag-o nga revelasyon. O kini nga revelation nga ang Ginoo di ay nagalingkod gihapon sa trono. Wa nay hari sa trono sa Israel, pero ang Ginoo naapagyapon siyang trono. Karon nga pandemya, usahay maubida natong maununa nga na-control bang Ginoo sa Ginoo ang kining pandemya nga misamot man noon. Murag wa may mahimo nga mong gobyerno, bisang mga bantugan nga mga gobyerno, murag di kasarang sa naitabo sa COVID.
Tanaw na nato ang India, maluoy ta magtanaw nga unya makapangutana ta ba nga na ba ang Ginoo? Mao po nagsisiya siguro nga nagkabulak-bulak o ang gingharian nakawatak-watak, pero ingon niya wa nay hari pero naa day hari. Ito nang batunan. Basin man sa imong kahimtangan karon mo na imong pagtuo, imong tan-aw nga wa naman suri Ginoo kay usa ni akong kahimtangan dinhi mahimo nga dili eksakto ang akusasyon sa imong kinabuhi, mahimo nga gibutang-butangan ka lang unya manghimo ka nga wa man suri Ginoo kay makutabangi sa akong kahimtangan. Ayaw pagpadayon niya nga pangunahuna o gibati kay ang kamatuoran ang Ginoo wa gyud mo balhin, wa gyud mo tindog mo hawa sa iyang trono. May duha ka pinaka-importanteng regalo sa Ginoo kanato. Mauning pagpadayag niya kung kinsa siya sa atong kinabuhi pareha ni Isaias. Unya ang ikaduha, pagpadayag pud og kinsa kita sa tubangan sa Dios. Okay. Nakita nato dinhi ang pagpadayag sa Ginoo kung kinsa siya. Naa siya sa trono, palibutan siya o mga serapin nga unom ang pako niya, gasinggit sila balaan-balaan unya nagkurog ang lugar, no, murag naglinog. Mao ni ang pagpakita sa gahom sa Ginoo. Kanang gingon sa mga anghel o mga serapin nga balaan. Unya mitubag po ang laing grupo o balaan. Dili sila mga robot, kundi ila lang yung kininggi, mao lang yun ilang mamitlang, ilang masulti tungod kay mura pag napawaw sila sa himaya sa Ginoo. Di nila mahulagway siguro. No? Mao lang niya balaan. Way makatupong sa imong himaya. Unya, misinggit pag sila ang tibuok nga kalibutan puno sa imong himaya. Unsa man ning himaya sa atong natun-an sa kay Moises, mao ning sikay na glory. Mao ni ang pagpakita sa presensya sa Dios. Katubang panganod sa adlaw nga nagtabon sa mga Hudiyo sa didto sila sa kamingawan. Unya ini kagabi mo kayo po ang malandagan sila. Mao na ang sikay na glory, ang kahimaya nga naa ang Ginoo, dwelling place sa Ginoo. Dili na ang Ginoo ang panganod kundi timailhan nga naa ang Ginoo. Kung dunay pagkahimamat sa nato sa ka Dios, na ang yun paghimamat nato sa himaya sa Dios. Nabay kanang makita nato nga ingon ani dia nga akong Dios. Na atay bag-o nga murag naabdihan natong pangunahuna atong pananao nga makaila kita kung kinsa ang Dios kay nagpadayag siya. Nya ang resulta ginasimba ang Dios, di ba? Mao ning resulta sa ikatulon nato nga makita nga prinsipyo. Di ang una, no, prostration, nasagmuyo si Isaias. Kaduha, padayag ang Ginoo kung kinsa siya. Unya ikatulon nato makita dinhi ang pagpaubos ni Isaias. Sa pagpadayag sa Ginoo kaniya, mao ni si Kristo kadto, no, ang dito sa trono na tan-aw po niya iyang kaugalingon. Kung makakita gani kita sa Ginoo o makaila kita sa Ginoo, mailhan po nato kung unsa kita ka makasasa tubangan sa Ginoo. Pareha ba kung maglakat ka, imong ining una-unaon, no? O imagine nga naglakat ka layo sa usa ka dalan o dunay poste sa naay suga nga poste layo pa. Di nimo makita ang imong unsay di makita nimo kung doon na ba'y hugaw imong kamot, imong tiil, imong sinina. Pero nagalakat ka paingon dito sa suga. Sa nagkaduol ka, nagkaanam-anam og klaro pod ug unsay naa sa imong kamot kay makita na nimo tungod sa kahayag sa suga. Ug sa tungod na gyud ka sa suga, imo na gyud nakitaan nga daghan man kog hugaw. Kung di pa niining suga, di ko na ko makita nga hugaw di akong mga kamot, hugaw akong kuko, naday ko daghang uling. Mauna ang resulta. Nakita ni Isaias ang himaya sa Ginoo, ang pagkabalaan sa Dios. Nakita po niya ang iyang pagkamakasasala.
Mo ni miingon siya sa bersikulo 5, alaot ako, sigurado gayud nga laglagon ako tungod kay dautan ang ako mga panulti, o nagpuyo ako uban sa mga taong nagsulti usab og dautan. O karon nakita ko gayud ang hari nga Ginoo makagagahom. Paubos gyud siya Isaias nga alaot ako kay makasasala ako. Panulti ko mga daghan dayng mga sala ang akong gipanulti. Di lang ako ang alaot, kundi nagpuyo ako sa mga tao nga mga laot. Dili ba siya ingon nga ubang tao malaot ako ray dili ingon niya nga ako usa ka malaot nga tao, o nagpuyo ako tungod uban pud sa mga tao nga malaot. Nagpaubo siya, nagiangko niya iyang pagka makasasa sa iyang kibo siya magsulti. Di ba pareha po ni Moises? Sa pag-angkon ni Isaias sa iyang pagkaluyahon nga di ko kay ba manulti or hugaw ang akong pagpanulti, diha sa iyang kaluyahon nga pakitang Ginoo sa iyang pagka makusganon sa iyang kinabuhi, no? Sa weakness nakita ang strength. Okay, pareho po na ni Moises, di ba? Prinsipi giedukar sa Ehipto, ingon pa kanang pyramid nga himo na di mo noon sa tradisyon lang nga usa si Moises sa gigamit sa Ginoo daw sa prinsipi sa Ehipto nga nahimo ka ng pyramid. Bantog o lantip si Moises, pero pagtawag na sa Ginoo kaniya 80 anyos na siya, sabi niya, di ko kayo mong istorya, nga ako stammerer, way mutuon na ako, di ko angay tawgon. Mao po na nakita ni Isaias, makasasala ako sa akong pagpanulti lang, di ko kay balo, no? So dili sila nag-angkon nga, dili sila nag-ingon nga wow sa ilang pagalingon, wow nakita nilang Ginoo, kundi wow, okay, alaot, no? Instead nga wow may ang Ginoo nagpakita, ang ila siyang woe is me, o alaot ako. Maupod na ang tumakita sa kinabuhi ni Jacob, no? So nagtagbo siya sa Ginoo, gibali siya, so dito siya nakailang gibless siya sa Ginoo. Human ito, gibalhin niyang pangalan nga Israel. Prinsipe siya sa Ginoo, pero nagkiang-kiang na, kaya gibali ng yang pelvic bone. Okay? Si Isaias, gitawag siya nga, gitawag ni siya daw nga Shakespeare of the Old Testament, kay ang iyang gisulat nga prophecy, kung scholarly nga Hebrew, pero so wa pa siya niini gasulat ang iyang pag-ila sa gugalingon, kasala ko sa akong pagpanulti, di ko maayo mo istorya, di ko kay baro kung unsa niyang pag-ingon nga unclean lips, no? Mahugaw ang akong baba o akong mga labi. Di ta kay baro kung unsa ba siya manulti, maski mamalikas ba siya, unsa ba to, pero natay makitaan nga gingon ni Kristo sa Mateo 15 nga apan ang mugawa sa baba gikan sa kasing-kasing, umaw ka na ang makapahugaw sa tao. Kay gikan sa kasing-kasing sa tao ang dautan nga mga pangunahuna, nga mao ang mutukmod kaniya sa pagpatay, pagpanapaw, pagpakilawas, gawas kaminyoon, pagpangawat, pagsaksi og bakak, o pagsulti og dautan batok sa iyang isig tawo. So kung giangko ni Isaias nga nakasala ako sa akong pagpanulti, mukonektar ni sa gingon ni Kristo nga gikan sa kasing-kasing ang may litok sa baba. Ug gingon niya nga wa na ko'y nahot, I am undone. Sabi yung gingon, karon nakita og gayon ng hari, o tungod niya na nagpuyo uban sa akong tao, nagsulti usab og dautan, ug karon nakita ko gayon ng hari ang Ginoo nga makagahom ug alaot ako. Kana bang ang iyang pagtanaw dinhi nga ako alaot, ako undone. Ang iyang gibati ining panahon ng patay na ko, mura wala na.
Nakita ko ng Ginoo, ako ba magsawa na, pagkahukman ako, kondinado na ako, wala ko'y nahot. Murabag, ang iyang giangkon nga, di na, wanay panahon nga mabuhi ko nini, nakita ko ang Ginoo. Pero atong makita ba yan? Sa panahon nga naa ang pagkakita sa iyang pagkamakasalanan, ang grasya sa Ginoo, bugana man. Kundiin ang sala nagbugana, ang grasya nagbaha man. Where sin abounds, grace much more abound. Ang ikupat na itong makita din cleansing. Giangko niya yung sala, unya kanindot kayo sa versikulo 6 kay unya ang usa sa mga serapin milupad paingon kanako nga nagadala og baga nga kinuha niyang gikan sa laran. Gipadapat niyang baga sa akong mga akong baba umingon, midapat na kini sa imong baba, busa wala kanay sala kay gipasaylo kana. Gilimpyuhan siya. Baga. Kanang baga, simbol na sa musunog sa mga, di ba? Kung gusto ka ma-pure ang imong bulawan, sunugon na, ipagi kayo para katong mga namilit-pilit nga mga hugaw, masunog. So, mao naghimo sa Ginoo, pinagi sa serapin, sa kay Isiyas. Gilimpyuhan, luhulagway sa paglimpyo sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Di ba mao nang paghangkat sa Ginoo nato sa 1 Juan City hangtod sa 9. Basahan ko kana. Apan kun nagakinabuhi kita diha sa kahayag, ingon nga ang Dios kahayag, may panaghiusa kita ug ang dugo ni Hesus nga anak sa Dios nagahinlo kanato sa tanan natong mga kasalanan. Bersikulo 8. Kung maingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan lang nato ang atong kaugalingon. Ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung gisulti nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siya nga mopasaylo kanato sa atong mga sala, o sa paghinlo kanato sa tanang natong mga kalapasan, buhaton niya kini tungod kay matarong siya. Muna ituad nga nato, kumpisa nato atong sala sa Ginoo kay matarong siya o may gugmaon nga mulimpyo sa atong mga kasalanan. Kining gipakita sa Ginoo sa iya o gihimo sa Ginoo kaniya nga pinagi sa paglimpyo, pinagi sa nga may sirapin nga may kuha og baga gikan sa trono sa Dios aron itandog sa iyang baba. Mao ni ang pagpadayag sa cross. Si Kristo gikan sa trono sa Dios nagpakatao. O ang iyang sakripisyo dito sa cross mao to'y nakapalimpyo kanato sa atong kasalanan. Dunay paglimpyo pinagi sa pagsunog sa tanang matang sa sala sama sa pagsunog sa usa ka kayo sa tanang matang hugaw. Ang uling o katong baga nga nagatandog sa iyang lips, iyang labi, mao to ang paglimpyo sa Ginoo, mo nang nagsimbolo sa dugo ni Kristo nagalimpyo, ang kayo sa balaan nga espiritu nga nagabag-o sa kinabuhi sa tao. Karon ang gihimo sa Ginoo kaniya nga ginapreparar siya nga paggagamiton siya sa Ginoo. Dili kita paggagamiton sa Ginoo kung di masatisfy kining pagpreparar sa Dios kanato. Gahandom kita nga gamiton sa Ginoo. Una, paghahinduan kita sa Dios. Ug wa na ba gyud sala, wa na ba gyud kahimtangan sa tao nga di gyud malimpyuhan sa Ginoo. Unsa man ka itong mga kasing-kasing? Unsa pa ka putos na itom sa mga sa alakitran, limpyuhan na sa Ginoo. Ingon pa si Ginoo ni Isiyas gani. Sa Isiyas 1:18, umari kamo kanako, kamo nga may mga kasalanan, ang inyong kasalanan nga daw mapula, pagalimpyuhan aron mahimong maputi sama sa snow, sama sa niebe. Maunang gahom sa paglimpyo sa dugo ni Ginoong Kristo atong kinabuhi. Ay pagunahuna nga siguro pastor,
Sobra ako baka magsasa. Kung kahibalo ka ng pastor kung unsay ako nahimo. Di na sila ko pasayloon sa Ginoo. Di na ako madawat sa Ginoo. Way kasalanan, way kahimtangan, nga di maabot sa grasya sa pagpasahilo sa Dios. Ato lang ang pangunahuna sa itong kagalingon, pero sa kamatuuran sa pulong sa Ginoo, ang gugma sa Dios, ang iyang grasya, way kinutuban. No? Ingon pa, kung unsa man kalawom sa buho nga ikaw nahulog, ang kamot sa Dios mas mo extend ba? Makaabot yun. Way buho nga nahulog kita sa pagpakasala nga di maabot kita sa kamot sa grasya sa Dios. Mao niya ito makita sa ika-5 nga gi-commission siya. Gipadala siya. Commissioning. Sa natagbo ni nahimamat ni Isaias ang Ginoo, nakita nato sa bersikulo 8 nga unya nadungog ko ang tingog sa Ginoo nga nagaingon, kinsa nga akong ipadala? Kinsa ang moadto alang kanamo? Nikita nato nga naa dinhi ang Trinidad, no? Kay mingon ang Ginoo nga kinsay among ipadala? Kinsa ang moadto alang kanamo? Daghan sila. O ano nagisulti og duha ba sila o 3 o 4, 5 ba, pero mao ning gitawag nato nga plurality of the nature sa Ginoo. Dili usa lang ka persona ang Dios kundi sobra sa usa. Kung sa pagtun-an ang Biblia, adunay 3 ang Dios nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos nga Espiritu Santo, pero usa lang ang Diyos sa 3 ka persona. O kining 3 ka persona, distinct sila sa usa, dili pareha, pero pareha sila og gahom, pareha sila sa essence. Okay? Ginaprepara di ay si Isaias sa usa ka pagtawag. Sa bersikulo 8 mitubag ako, ingon niya, ania ako, ipadala ako niya. Sa bersikulo 9, mingon siya, lakaw ang sultihan katawan sa Israel, bisan sige kamo pamati, dili gihapon kamo makasabot, bisan sige kamo tan-aw, dili gihapon kamo makakita. Unsay sugo sa Ginoo kaniya? Lakaw og sultihi ang mga tao. Unsay reklamo niya una? Laot ako, kay nakasala ako sa akong pagpanulti. Ginoo akong baba, din maway ko pusulanan, pero karon kay gilimpyuhan ang iyang kasing-kasing. Lakaw og sulti. Naut mauna imong nasinati sa imong pagdawat ni Ginoong Kristo, mga kaigsunan. Sa una, unsa may nagagawa sa imong baba sa di pa ka Kristohanon, pamalikas, green jokes, murag kilat lang og dugdog ang nagagawa. Pero inaot anta karon nga ang magagawa na karon nagapanulti ka na sa mga pulong sa Dios. So una kung galipak ang pagpamalikas, inaot karon nga naa ang gagwa nga malumanay o makadasig nga pinulungon gikan sa pulong sa Ginoo. Nautunta maka-amen kamo ana, no? So kining pagkahimamat ni Isaias, dili ni para siyang kagalingon nga makapaghigarbo siya sa uban niyang mga kauban nga abi ninyo na pagkisulti ang Ginoo kanako, mas sikat ako sa inyo. Dili siya mapagsigarbo ingon ana, kay dili namang tinutuyo nga gihimamat o gitugot nga magpakita ang Ginoo kaniya. Kay dili ang kini nga mga eksperyensya ato nakita gikan ni Moises, ni Jacob, ni Gideon, dili ni para sa ato kagalingon, kundi para ni sa gibuhaton sa Ginoo. Tanawa diya sa mga binuhatan 1 ug 8, kay mauni ang murag equivalent sa New Testament nga kung ma-experience na to ang Ginoo ning tuyo sa Ginoo sa mga binuhatan 1:8. Apan sa pag-abot sa Espiritu Santo kaninyo, mag-abot kaninyo, hatagan niya kamo og gahom, unya ipanugilon ninyo ang mahitungod kanako dinhi sa Jerusalem, sa tibuok probinsya sa Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Magpanugilon sa Ginoo tungod kay nag-abot na ang balaan nga Espiritu. Ang pagkahimamat sa mga apostoles, kasi 120 man to sila nga nagpaabot sa
upper room, niya mikunsad ang balang na espiritu, sa niya mikunsad ang balang espiritu sa minitabo sa ila, nagmaisog sila, magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kini sila ng mga apostolis, mga madlukon, walay edukasyon, mga mangingisda namang, ordinary yung mga tao, pero nagwali si Pedro, 3,000 ang nagtuo. Wa na'y kahadlok, may sugon, kay ginapiparar sila sa Ginoo, tungod kay nag-abot ang balaan nga espiritu. Mao ni atong gikinahanglan mga igsoon. Di man nato gina play down o ginabaliwala nga kinahanglan kita magtuon, kinahanglan kita nga may edukasyon, di man nato ginabaliwala nga di na importante. Pero ang pinaka-importante gyud nga mapun-an kita sa balaan nga espiritu, nga matandog kita sa balaan nga espiritu, o na ang balaan espiritu nga nagagahom sa atong kinabuhi, ug mahimo nato ang kabubuton sa Ginoo. Nautunta nga pareha ni Isaias, mo na atong masulti sa Ginoo. Ania ako, ipadala ako. Dili kay padala nga may pastor o misyonero, kundi gamita ko Ginoo. Simple lang, Ginoo, gamita lang gyud ko. Sa unsa lang ang pamaagi nga gamiton nimo ako sa imong gingharian. Mao ba ni imong handom? Ingon pa ni Dwight L. Moody, usa ka bantog nga ibang evangelist, no? Ang kalibutan nagahuwat nga makakita sa usa ka tawo nga ang iyang kinabuhi gitugyan sa Dios, nga gigamit tungod kay nagpanugyan sa Dios. Nagulat ko ng kalibutan so sa katawo nga nagpanugyan sa Dios, nga gigamit tungod kay nagpanugyan sa Dios. Now tuntak mao na atong maingon sa atong sa Ginoo karon. Kung nagapamati ka sa atong pagtuon niya, ang imong kasing-kasing kabalo ka, puno pa sa kasalanan, puno pa sa imong kaugalingon, kinahanglan nimo hinulsulan imong mga kasalanan o imong ilhon sa Ginoong Jesucristo, dawaton nimo sa imong kasing-kasing ang Ginoo manluluwas. Ug ang Biblia pahayag nga sa tanang mudawat kaniya, hatagan niya gahom nga mamahimong anak sa Dios. Mahimo ikaw nga tinuod nga Kristohanon. Nya kung ikaw Kristohanon na, pero kinahanglan di ay nga magpailawom ikaw sa kabubuton sa Dios, mag-surrender ikaw. Dili ka mo surrender aron mahimong Kristohanon kay nakadawat naman ka ni Kristo, pero basi may bahin sa imong kinabuhi nga wala pa nimo na surrender. Ikaw paghihapon ang nagdumala o tuman sa imong ugalingon. Panahon na ni nga magpanugyan kita. Dili kita magamit sa Ginoo na imong panalangin kung dili kita pareho ni Isaias. Mao na itong himo, no? Mudangop kita kaniya, magpakumbaba, magpailawom sa kabubuton, magpaubos, o siya mulimpyo sa atong mga kasalanan, sa atong pangayo o pasaylo, o gamiton niya kita. Manalangin kita. Ginoo, salamat sa imong pulong nini nga udto. Panalangin kini sa among kasing-kasing nga unta Ginoo, dili kinang kini mahimong kahibalo nga among ibutang sa among mga pangunahuna, kundi mao na makadasig sa among mga kasing-kasing nga himuon namo among isundon, among i-aplikar Ginoo. Tabangi kami o unta kantong mga dili mga tumuluo pa imong dasigon nga og ablihan nila mga kasing-kasing o madawat nila ni si Ginoong Jesucristo nga Ginoo manluluwas. Kining tanan among giampo pinagi sa iyang ngalan. Amen.